Salamat kayo, Brother Danny. Unang-una, bisag inyong sulayan og tan-aw ang dictionary, Merriam Dictionary o Webster Dictionary, inyong tan-awon og unsay bot ipasabot sa kalendar. Ang kalendar gani meaning counting days, pag-ihap sa mga adlaw. Sa Creation Week, dunay pag-ihap sa mga adlaw gikan sa 1 ngadto sa ikapito. Tandaan nato na. Busa kung maghisgot ta og kalendaryo, nagsugod ang kalendar sa Creation Week pa lang, gikan sa primerong adlaw ngadto sa ikaunom nga adlaw. Diha na daan ang kalendar. Kung atong basahon sumala sa Henesis Kapitulo 1 versikulo 31, nagsulti nga ug nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat, tan-awa kini maayo kaayo, dihay kapunon dihay kabuntagon adlaw nga ikaunom. So naghisgot na og adlaw ikaunom. Unya kung imong basahon ang Henesis 2:1 ngadto sa 3 nga ang Dios mipahulay na nalangin ug nagbalaan sa adlaw nga ikapito. So dunay unom ka adlaw, dunay adlaw nga ikapito. Kung dili man nato tuuhan nga ang ikapito Sabado kaysa unang panahon wa pay kalendaryo, nganong kumbinsido og nituo man mo nga ang Domingo mao ang unang adlaw. Sa tungod kay wa man kay kalendaryo una, unya nganong inyo man giila, nintuo man pud mo nga ang Domingo unang adlaw. Nga kung basihan wa pay kalendaryo una, diha na ang kalendaryo sa una. Pag sugod pa lang sa pag-ihap sa mga adlaw, diha na daan ang kalendar. Kay ngano man, dili man na mahibaw-an og unom ka adlaw, ikapitong adlaw mipahulay ang Dios ug wa na nagbase sa kalendar. Kung ato pod gihapon nga tan-awon, dinhi sa Biblia tan-awa ra gud ninyo nganong ang mga tao sa unang panahon na ilhan man og pilay ilang pangidaron. Kana tungod kay dunay kalendar. Kung imong tan-aw dinhi sumala sa gihisgutan dinhi sa kinini ang Henesis, pamatian ra gud ninyo ni kung unsa giunsa dinhi ang mga tao sa unang panahon, giunsa pagkahibalo nila sa ilang mga edad kung wa pay kalendaryo. Ato ning tato ni basahon sumala sa Henesis Kapitulo 9 versikulo 29, nag-ingon diya og ang tanan nga mga adlaw ni Noe siyam kagatos og kalim-an ka tuig ug namatay siya. Kung wa pay kalendaryo sa unang panahon, nganong nahibaw-an man nga adunay 950 katuig ang pangidaron ning Noe una siya namatay. Akong balikan og ang tanan nga mga adlaw ni Noe siyam kagatos og kalim-an katuig ug namatay siya. Imposible nga kung sa una wala pay kalendar, nahibaluan kung pila katuig ang edad sa tao. Mao man ni ang gisulti dinhi unya ni ato paning tan-aw ning uban dinhi nga mga taong sa unang panahon nga gisulti dinhi. Sumala sa gihisgutan dinhi sa uban nga mga sinulat sa Biblia, tan-aw ra gud sa kanini ang Henesis 5:14 naghisgot dinhi og ang tanan nga mga adlaw ni Kainan siyam kagatos og napulo katuig ug namatay siya. Karon giunsa man ini pagkahibaw nila nga ang edad ni Kainan sa iyang pagkamatay, ang iyang edad 910 usa siya na matay kung wa pay kalendaryo sa unang panahon. O dinhi sa Henesis 5:17 nagingon og ang tanan nga mga adlaw ni Mahalaleel 8 kagatos kasyaman og 5 katuig ug namatay siya. O nganong nahibaw-an man nga dunay 895 ang panuigo ni Mahalaleel usa siya namatay kung wala pay kalendaryo sa unang panahon. Tan-awa ang Henesis 5:31 nag-ingon
ug ang tanan nga mga adlaw ni Lamik 700 ug 7 ka tuig ug namatay siya. Nganong nahibaluan man nga si Lamik dunay 777 ang edad, usa siya namatay kung wala pa'y kalendaryo sa unang panahon. Kung atong tan-aw dinhi sumala sa 9:8 sa Henesis nagingon, og ang tanan nga mga adlaw ni Seth siyam kagatos na 10 og 2 ka tuig ug namatay siya. Si Seth dunay 912 ang iyang edad, usa siya namatay. Unya kung atong tan-aw dinhi sa 5:31 sa Henesis, og ang tanan nga mga adlaw ni Lamik 7 kagatos kapituan ug 7 ka tuig namatay siya. Nganong nahibaw-an man nga dunay 777 ang edad ni Lamik kung wa pa'y kalendaryo? Nganong nahibaw-an mga 777 ka mga tuig? Siguro ang inyong gihuna-huna ba kanang word nga kalendar mo nay palutson gud kay ang tao manggod mangita ra gid na siya og kana bang palusot nga katarungan. Pero ang tinuod pagkasulti dayag og klaro nga ang adlaw ikapito Sabado. Pero ari usa ta sa kalendar. Nag-ingon din sa The Living Bible akong basahon sa The Living Bible sa kapitulo 12 versikulo 1 sa Exodo. Akong basahon pamatian ninyo dinhi. Nag-ingon, Then the Lord said to Moses and Aaron, From now on this month, nagisgot na o wako na kanana ang buwan, will be the first and most important month of the Jewish calendar. O naaman lagi kalendar sa unang panahon. Unya mo ingon tangwa, pero kana god nga mga palusot nga katarungan nga di ta kasiguro nga ang ikapito Sabado kaysa una wa pay kalendaryo. Diha nadaan ang kalendaryo, dungan na sa pag-create sa Ginoo sa kalibutan sa creation week, diha na nga daan. Pero ang tao lagi maghimo ra gyud og mga pangatarungan aron ka tabunan ang iyang kaugalingon nga kasaypanan. Kung ato pang basaho dinhi sa Job, Job sa Job kapitulo 3 versikulo 6 nagingon May it be blotted of the calendar, never again to be counted among the days of the month of the year. Kaklaro ani, blotted of the calendar, never again be counted among the days. Naaya kanini ang kalendaryo, naay mga adlaw among the days of the month, naay mga adlaw, naay mga bulan of that year. Adlaw, bulan, tuig. Nya moingon gid ta nga way kalendar sa unang panahon. Karon giunsa mo pagsiguro? Nga moingon ka nga wa sa una nga ang Biblia nagpamatuod naman. Karon atong klarohon Kung mubasa ta sa kanang Latina Vulgata nga gibinisaya ni Pare Manuel Yap, mauni this is kananaang official version of the Roman Catholic Church, Gisgutan sa first page nagingon, anian niini hinigugmang magbabasa ubo sa pag-agak sa Iglesia Katolika, tun-i pag-ayo ang Biblia. Sa laktod pagkasulti, ang simbahang Katoliko wala nagdamot, wala naghinakog, wala nagdili sa mga tao nga mubasag Biblia. Hinuon sila nagdasig nga ang Biblia tun-an pag-ayo. Lahibas nagpatuong sila ray maluwas unya ang mga membro di pagunitog Biblia. Karon kung atong basahon sa Exodo kapitulo 20 versikulo 8 ngadto sa 10, ingon niini ang gisulti nga matud pa sa gisulti dinhi ang gihisgutan dinhi nga hinumduman mo nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo. Hisgudag Sabado. Unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nimo nga buluhaton apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo dili maghimog bisan unsa. Gipamatud-an dinhi sa Biblia nga ang adlaw ikapito Sabado. Unya ning ilaga ni imo nga ang Domingo mo'y unang adlaw sa semana. Mga kaigsunan, dili man unta lisod ang pagsabot sa kamatuoran,
Pero ang lisodra ang pagsunod sa kamatuoran kay ang inyong gustong sundon kana mang dili kamatuoran. Hinumdumi kini nga programa nagtug-an og nagpahibalo sa kamatuoran. Ha? Nga nagtug-an og nagpahibalo sa kamatuoran. Tungod ni ana mga kaigsunan, pamalandungan ninyo ang mga butang nga inyong nadungog og nabati. Kung ato pagani nga basahon sumala dinhi sa the Living Bible sa Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 12 ingon ni Ino, and I give them the Sabbath, a day of rest, ug akong ihatag kanila ang igpapahulay, ang adlaw sa pahulay, every seventh day. Tanawa, ang adlaw nga igpapahulay nga gihatag sa Dios every seventh day. Wa magingon every first day. Kay kung gisulti pag every first day, dako gyud kayo 100% ang imong masabot nga ang Domingo gyud di ay muy adlaw papulay kung giingon pa, and I'll give them the Sabbath, a day of rest, every first day. Wa ang gisulti dinhi every seventh day as a symbol between them and me to remind them that it is I the Lord who sanctifies them, that they are truly my people. Hilabihan ka klaro dinhi nga ang adlaw nga igpapahulay nga ikapitong adlaw Sabado mao ni gihatag sa Dios nga pahulay. Unya nagno dinhi akong ihatag kanila ang pahulay, ang adlaw sa pagpahulay every seventh day. Wa mag-ingon ha nga every first day, every seventh day. Wa pon mag-ingon nga igpapahulay every day, kundi every seventh day as a symbol between them and me. Usa di ay ni katimaan simbolo taliwala kanako og kanila, to remind them aron sa pagpahinumdom kanila that it is I the Lord, nga ako mao ang Dios who sanctifies them, nga mao'y nagbalaan kanila, that they are truly my people, og sila mahimong akong mga katawhan. Ang giila sa Biblia nga iyang katawhan sa Ginoo kadtong nagkeep sa seventh day. Mo nagisulti dinhi. Unya karon mga kaigsuonan, moingon pagidta nga sa unang panahon walay kalendaryo, diha nadaan ang kalendaryo, kasulang ang tao nagdinay sa kamatuoran ug maoy hinungdan nga wa ka kinabuhi og magsubay sa kamatuoran kay gipili man ang kasaypanan. Mga kaigsunan, unsa bay rason o hinungdan ngano nga gisugo sa Ginoong iwaling maing balita kay aron ang tao makadungog og makabati sa kamatuoran, kay ang pulong sa Dios kamatuoran. Tan-awa ragod sa Juan 17:17, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Nagpamatuod ang pulong sa Dios nga ang Sabado ikapito mong adlaw ipapahulay, kamatuoran kana. Ang problema lang kung wa ka magkinahanglan sa kamatuoran, aw maunay hinungdan nga hangtod karon wala ka diha sa kamatuoran. Og timan-i baya gyud nga kini siyang adlaw nga ikapito mao kini timaan. Mao nang gingon sa 20:12, and halo my Sabbath, and they shall be a sign between me and you, that ye may know that I am the Lord your God. So gipamatud-an gyud nga ang iya sa Ginoo ang unsa man nagbalaan sa adlaw nga Sabado, adlaw nga ikapito. Og dili ka matingala, dili ka mahibulong, di ba ka matingala kung ngano man nga ang imong gituhuan o gibarugan karon nalahi man gyud sa mga gipamatuod sa Biblia. Nga unta kanang Biblia nga inyong gigunitan o gibasa, inyong gigamit, pariha ra man na sa Biblia nga among gigamit. Unya nganong naingon man mo ni ana nga wa man na ninyo masabti kanang mga bahina, ha? Kay kung atong basahon pagayod gihisgutan dinhi sa sumala sa Isaiah 56:6 ug 2, naging sa 56 2 ug 6, ha? Isaiah 56:2 ug 6 nagingon,
bulahan ang tao nga nagahimo nini og ang anak sa tao. Ayaw ko og ingna nga dili ka tao, ayaw ko og ingna dili ka anak sa tao. Ang gisgutan dinhi bulahan ang anak sa bulahan ni ang tao nga nagahimo nini og ang anak sa tao. Tao ka, anak ta sa tao, ha? Unya nag-ingon dinhi nga magapadayon niini sa pagbantay sa adlawng igpapahulay gikan sa paglapas niini. Unsa di ay ang tao kanang pulong nagpadayon wa mo biya. Ha? Gipadayunan ang pagbantay sa adlawng igpapahulay gikan sa paglapas niini. Og nagapugong sa iyang kamot gikan sa og nagapugong siyang kamot gikan sa pagbuhat sa bisan unsa nga daotan. Karon niya tanawa kung unsa ang pagpahamugat sa Dios sa iyahang mga katawhan sumala sa size. Nagingon, ingon man usab ang mga dumuluong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang hiyuba aron sa pag-alagad kaniya, aron sa paghigugma sa ngalan ni Hiyuba, aron mahimo nga iyang mga alagad. Tanawa, aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlawng igpapahulay. Unsa diay ang mga alagad niya nagabantay sa adlawng igpapahulay. Kung ang iyang mga alagad sa Dios nagbantay sa adlawng igpapahulay, ikapito nga Sabado, iya sa Dios, makaduda kung kang kinsa ning nga alagad ning wa nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Busa mo ingon ka, Brother Danny, nga dili pa siguro gyud nga ikapito Sabado kay wa pay kalendaryos una ay humana gipamatud-an ang daan. Ang pagtuki na lang sa kamatuoran mao ang kulang. Kung atong basahon dinhi kung kinini ang inyong ginuntan ang mga bersikulo nga atong gibasa sa Hebreo 4:4 dinhi sa Today's English Version, kung atong basahon dinhi sumala sa Hebreo 4:4 ngadto 6, for somewhere in the scriptures, tanawa, in the scriptures this is said about the seventh day. Wa magingon nga first day. Kay kung first day, siyempre Domingo. About the seventh day, God rest on the seventh from all His work. Ang Diyos mipahulay gikan sa tanan niyang mga buhat sa ikapitong adlaw. That's why nga nagsugo ang Diyos nga 6 days shalt thou labor, do all thy work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God, thou shalt not do any work. Klaro kayo na. So ipadayon ako pagbasa matod pa din hiya kung unsay gisulti. The same matters spoken of again. They shall never come in and rest with me. Dili gid sila makahimo sa pagpakig-uban kanako sa pagpahulay. Nganuman, those who first heard the good news did not go in unrest with God because they did not believe. Ang rason o katarungan gyud nganong wa nila mabantay ning adlaw, dili tungod kay wala sila masayod og mahibalo, kundili sa ilang pagkadili matinuohon. Mauna nga bisan og daghanang nasayod, daghanang nahibalo nga ang igpapahulay ikapito Sabado, daghan ang wa magbantay, arigid sila sa Domingo, nganuman tungod sa ilang pagkaunsaman dili matinuohon, di magud sila mutuo. Unya gihimo ang tanang mga rason o katarungan. Kana siya dito na sa Israel, iya ranas mga Hudiyo, nagpakahudiyo mo. Unya daghang rason, wa pa may kalendaryos una, di gid siguro ikapito Sabado. Kung mapamatud-an na gani, aw pauli na lang sa pag-ingon nga ang namatag mahayag maunalay pakamatian. Pero pamatiirag gyud dinhi sumala sa 9 sa 4:9 sa kinini ang ogje sa Herbiano nagingon, as it is, however, there still remains of God's people. Tanawa, there still remains of God's people pabilin pa alang sa katawhan sa Dios. Nagingon arrest ang pagpahulay, arrest
like maning gisgutan ha niya arrest like God's resting sama sa pagpahulay sa Dios on the seventh day sa adlaw nga ikapito. Remember nga matud pa sa gisulti dinhi nga ingon dinhi there still remains for God's people. Unya nagpabilin gyud ni siya alang sa mga katawhan sa Dios. Kini di ay ikapito nga Sabado alang sa katawhan sa Dios. Nagduda ko nga kining nagbantay sa unang adlaw dili di ay ni. Duda ra na ako kay gisultis Biblia ang katawhan sa Dios ang nagbantay, nagpabilin kini siya alang sa katawhan sa Dios ang ikapito nga adlaw. Mga kaigsunan sa makadaghanang panahon ug higayon atong gipasabot og nahisgutan is kanginan kay daghan man gyud kaayo ang nagapangutana niini. It means nga nagbalik-balik na lang ning mga bahina pero dili sapayan nga magbalik-balik ang importante nga napaabot sa inyong mga dalunggan. Ayaw kalimot nga kini siya ninyo dinhi there still remains for God's people. Every seventh day timan ina. Unya pangatarungan na lang gud na didto ras Israel wa tay labot pagsunod na iya nas mga Hudiyo nagpaka-Hudiyo sama sa Pendadayag 3:9 kadaghan na kaayong mga rasunis og mga katarunganis pagpabor sa ilang kaugalingong pagsupak pero ang gisulti dinhi sumala sa gihisgutan sa Biblia, Isaias 39 kay kini sila mga masinupakon nga mga anak nga dili mamati sa kasuguan nga Jehova. Busa mga kaigsunan amo nang napalutaw na pamatud-an namo ang igpapahulay ikapito iyas Ginoo og dili pud na tinuod nga wa pay kalendaryo sa unang panahon. Kay nganong mahibaw-an man og pila ka tuig ang edad sa tao usa siya mamatay wala pay kalendaryo. Pero tungod lagi sa pagkamasinupakon sa tao, hinungdan nga mangita ragyod og mga rasunes, mga katarunganis aron ilang ikatabon-tabon, ikatago-tago sa ilang kaugalingong pagkasayop. Ayaw kalimot gyud sa gisulti ni Kristo og timani si Kristo dili mamakak. Nag-ingon siya sa Mateo 7:21, dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod dito sa langit kundi ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Diha lang gid himua higala pangutan-a ang imong kaugalingon kung kabubuton ba sa Dios ang imong gisunod o gituman karon. Kay kung kabubuton ra gani inyong leader sa simbahan, alaot ka diha kay ang makasulod sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Mabuhay ka Brother Danny uban sa tanang mga naminaw karon. Si Brother Isaw maghatag og dugang pagpatinaw sa natin-awan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Isaw. Okay, salamat Brother John nya. Salamat sab sa atong higala nga nagpadangat sa mga pangutana. Sa dili pa ta mohatag og dugang pagpasabot mga kaigsunan ato sa nimbasahon ang mga mensahe nga midangat dinhiya sa ato karon nga live broadcast. Niyas Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia ang iyang mensahe nagaingon. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Brother Isaw, Kalibi ug sa tanan mga kaigsunang makununayng naminaw og nagbiyo karon. God bless sa tanan. Salamat Brother Ronilo sa imong nga pagsunod o pagsubaybay sa ato nga programa. Niapod si Brother Bob Rituya, mayong gabi inyo Dong John o Dong Libby o Brother Isaw. Mayong gabi diha Dong. Salamat sa pagsubaybay pirmi sa atong programa. Bisan tuod og dugay na tang wa magkita pero halos gabi-gabi magkita ta dinhi sa atong programa. Salamat Dong. Niapod si Brother Edi Layos, good PN sa tanan mga kaigsunan, Kuya Libby, Kuya John o Brother Isaw. God bless. Niapod si Sister Erlinda Neri Istaura, ang iyang mensahe, good evening to all. Sa inyo sab diha sa station, sir. Ingon man usab sa tanang naminaw og mitanaw karon. God bless sa inyong programa. Niapod si Sister Lia Muñez sa Kang Soriano, anakon John, dili daw tinuod sa kaniadto padaw na. Dili tinuod, kay siya mo itinuod. Hunahuna pulong nis Ginoo niyas Biblia, balaan na sila pinagis kamaturan, ang imong pulong maong kamaturan. Na ay dili tinuod sa kamatuoran. Kamatuoran nagagani na tinuod gyud na kay pulong man na sa Dios. Pero adto na kang Ili Soriano, dili man pudnis Ili Soriano, patay naman na, wa man na magbilin og kamatuoran, wa magbilin og doktrina nga iyas Ginoo.
doktrina nga iya siyawa ang gibilin ana kay gibaliktad ang kamaturan. Unsay kamaturan? Pulong sa Dios. Minsay kanang adlaw nga ipapahulay dili daw na tinuod unya og mosulti ilang pastor maingon ang mga membro tamaka Pastor Ili patay naman kana si Soriano ila pa man i-apil. Alang-alang og dili maapil si Ili Soriano nga nagbilin man siya bakak nga pagtulunan sama aniyo Biblia ni nagpamatuod Sabado igpapahulay unya ang iya ingnon niyan dili tinuod. Bisag patay na siya, mahisgutan pagyapon kay nagbilin bisas buhi pa og bakak nga mga pagtulunan. Kung naaron di sakop ning Ili Soriano, labi na taga Madbad Kawayan Masbate, iya man tong gipaninguha unta. Ako gani siyang gipasidan-an nga og way lugar si Ili Soriano, may tungod sa debate bisag kinsa diha sa inyo puli kang Ili Soriano. Buhi pa na itong panahon nas Ili Soriano, namatay na lang hangtod ron, wagi ning lutaw, taga Madbad, og naminaw karon taga Madbad, Kawayan, Masbate. Muna nga, og may lain pamangganing nagbilin og bakak nga doktrina og pagtulunan, si Ili Soriano. Panindigan ko akong gisultig, na ay sumusunod ning Ili Soriano, malipay ko nga, magkaistoryahan na ini. Salamat. Okay, mga kaigsunan ug makinglan ngadto tas paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana giunsa ganito paghanay, Brother John? Ang iya diri okay, ang iya magod kini ni ang dugay na kuno silang naminaw. Honestly, matud pa niya, dili ta makasiguro nga ang ikapito Sabado kay wala pa may kalendaryo sa unang panahon. Okay, salamat Brother John. Salamat sa higala sa imong nga pagpadangat. Gikan ni kang Brother Danny. Brother Danny sa imong pagpadangat sa mao nga pangutana. Dili o kung Biblia ang ato nga basihan mga kaigsunan og makiglan, dili gyud ta makasulti nga dili ta sigurado nga ang adlong ikapito maong adlong Sabado. Og dili pud na gyud tinuod nga sa una walay kalendaryo. Kay kung ato nang tan-awon makaigsunan ang kahulugan sa kalendaryo, gitawag na siya og counting of days. Now, kung ato tas lain pagid nga explanation about calendar, ang gisgutan dinhi makaigsunan a chart or series of pages showing the days, weeks, and months of particular year or giving particular seasonal information. So, mao na ang kahulugan sa maong kalendar. Now, kung ato nang tan-awon kanang tanaw na to makaigsunan kanang word nga kalendar, ato na nga mabasa diha sa Biblia, labi na dinhiya sa The Living Bible makaigsunan nga naghatag ni og kahayag or pahayag nga usa ni siya ka counting of days or pagkini ang hanay sa mga adlaw. Now, kung ato nga tan-awon og susiyon sa sinugdanan pa lang sa pagbuhat sa kalibutan, doon na gitawag og counting of days. Now, asa man nato makita? Kung atong basahon ang Henesis Kapitulo 1, mga kaigsunan og makiglaan, versikulo 1, hangtod gyud ni ngadto mga kaigsunan sa katapusang bersikulo sa 31, diha nato makita ang pag-ugmad sa Dios sa kalibutan. Diin sa una nga natapos sa Dios nga gihimo niya, mga kaigsunan og makiglaan, milabay ang giniang kung ato ning tan-awon mga kaigsunan niya, pagkatapos sa Dios nga iyang gihimo ang kahayag, o nya kung ato ning lantawon niya sa Henesis Kapitulo 1 versikulo 3 hanggang 5, ingon ani ang atong makita niya, og mingon ang Dios mahimo ang kahayag, og diha ang kahayag, og nakita sa Dios ang kahayag nga kini maayo, og gigilain sa Dios ang kahayag gikan sa kangitngit, og gihinganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw, og ang kangitngit gihinganlan niya nga gabii, og dihay kapunon og dihay kabuntagon usa ka adlaw. Mo ni ang pilmirong adlaw sa kalibutan, gitawag sa Dios og usa kaadlaw. Nan, kung ato nga padayonon pagtapos nga gibuhat na pod sa Dios ang hawan, kawanangan, tubig, mga kaigsunan og makiglaan niya sa bersikulo 8 nagingon, og hinganlan sa Dios ang hawan nga langit, og dihay kapunon og dihay kabuntagon adlaw nga ikaduha. So, ikaduhang adlaw. Now, kung ato pagid nga padayonon mga kaigsunan niya pagid. Kung basahon nato ang
kini ang Henesis kapitulo 2 bersikulo 18 niya. Kini ang og 19 ingon ani gisgutas 19 og dihay kapunon og dihay kabuntagon adlaw nga ikaupat. Now nang largo na ta sa ikaupat mga kaigsunan. Now kung ato pag yun nga padayonon hangtod gyud na sa adlaw nga ikaunom og pag-abot sa adlaw nga ikapito ang Dios mipahulay sa tanan niyang gibuhat. Manang atong mabasa Henesis kapitulo 2 bersikulo 1, 2 ug 3 nga giisgutan mga kaigsunan ug mga kaiglan nga sa tanan nga gihimo sa Dios sa pag-abot sa adlaw nga ikapito siya mipahulay mga kaigsunan ug mga kaiglan. Unom ka adlaw nagbuhat ang Dios ug sa ikapitong adlaw mipahulay ang Dios. Now, kung ato nga lantawon o padayonon, ang Marcos Kapitulo 2, versikulo 27, nag-ingon si Kristo, ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa tao, ato ng timanan, nga kining adlawng igpapahulay gibuhat kini sa Dios alang sa tao. Kung imong lantawon ug susiyon ang sugo sa Dios diha sa napulo ka sugo sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 ang Dios nagsulti hinumdumi ang adlawng igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Kung imong padayonon ang 9, 10 ug 11 naghisgot ngadto ang Dios nga sa tanan nato nga buhaton himuon nato sulod sa unom ka adlaw ug pag-abot sa adlawng ikapito gikinahanglan kita mopahulay sa tanan natong gihimo. Ang 11 naghisgot nga ang Dios naghimo usab sulod sa unom ka adlaw ug pag-abot sa ikapitong adlaw siya mipahulay. Muna nga gihatagan og explanation mga kaigsunan ba ngano nga kita mopahulay tungod kay ang Dios usab mipahulay sa adlawng igpapahulay maong adlawng ikapito. Ang dakong pangutana kay ato mang nakita nga doon naman ay counting of days dinhaas Biblia bisan pa man sa Pilmero sa sinugdanan pas kalibutan. Doon na naman ay pag-ihap sa mga adlaw, bulan og katuigan. Doon na naman ay kalendaryo mga kaigsunan og mga kaiglan niadtong kapanahonan. Ang dakong pangutana karon tinuod ba o konfirmado ba nga ang adlawng igpapahulay maong adlawng Sabado? Kung atong basahon mga kaigsunan ug makiglaan ang nasulat sa Latina Vulgata sa official Bible sa Roman Catholic Church mga kaigsunan ug makiglan niya ang ato nga mabasa sa kini ang Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 ingon ani hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay. Dunay close parenthesis nga sa diin kining emphasize gyud nga ang adlaw Sabado adlaw sa pahulay. Now kung imong lantawon ug susiyon konfirmado nga diha sab sa Biblia gitudlo nga ang adlaw nga ikapito mao ang adlaw Sabado mga kaigsunan niya. Exodo kapitulo 20 bersikulo 10 diha sa Latina Vulgata kung atong basahon nagingon apan sa ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado kun pahulay. Unsang adlaw unsa nang adlaw ang ikapitong adlaw mga kaigsunan adlaw Sabado mga higala og mga igsuon. Now naklaro nato nga we are surely mga kaigsunan about niya ng adlaw igpapahulay nga maong adlaw Sabado. Nang karon kay klaro og tataw ni na nga gitudlo sa balaan nga kasulatan. Ngano man nga nining panahon na daghan man gyapon ang magtudlo nga ang adlaw igpapahulay dili adlaw Sabado adlaw kundi ang adlaw Domingo. Daghan man gyapon nagbantay sa adlaw Domingo. Unsay sinugdanan nining mga butanga? Ang sinugdanan nining mga butanga mga kaigsunan ug mga kaiglan sultian mo namo. Kapanahonan ni Emperador Constantino nagpasa siya og balaod diin didto sa maong balaod iyang gipaimplementar nga kinahanglan ang tanang mga Kristohanon, mga magtotoo, mopahulay sa adlong Domingo ug dili na sa adlong Sabado. Kung dunay mga Kristohanon magtotoo nga mopahulay sa adlong Sabado, sila pagapatyon sa simbahang Katoliko. Una, ato na mabasa sa referensya sa balasahon sa Sunday service diha mga kaigsunan ug mga kaiglaan sa referensya sa ato nga mga kaigsunang mga Roman Catholic. Now, kung ato nga tan-awon ang pinakadako pagyud mga kaigsunan nga kamaturan diha nato mabasa sa libro sa The Rise of Christianity sa Roman Catholic Church
Page 123 nga naghisgot nga nagingon, over the people, most of whom were illiterate. Furthermore, the Roman Church changed the original teachings of the apostles. The Church developed both canon and civil laws to punish members. Kung imong lantawon og susiyon, ang highlights nining mga butanga nagingon, the Roman Church changed the original teachings of the apostles. Kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan og mga kiglaan, klaro ngano nga ang adlawng Domingo mo gibantayan sa mga kadaghanan, imbis sinuon unta ang adlawng Sabado mo gitudlo sa balaan nga kasulatan tungod kay ang simbahang Katoliko ilang giusab ang pagtulunan nga iya sa Ginoo. Nan katapusan kung ato nga basahon dinaa gyapon mga kaigsunan sa Latin na Vulgata. Kung atong basahon Hebreohanon kapitulo 4 versikulo 9 ngadto sa 11, ang gisgutan nagingon, busa dunay gibilin nga Sabado sa pahulay alang sa lungsod sa Dios. Hinumdumin ni mga butanga, ang gisgutan, dunay gibilin nga Sabado sa pahulay alang sa lungsod sa Dios. Sa lain nga termino, alang sa katawhan sa Dios. Nan ang Diyos nagingon, kay ang misulod sa iyang pahulay, mi pahulay usab gikan sa iyang mga buhat, maingon sa pagpahulay sa Dios gikan sa iyang mga buhat. Ang 11, busa magaagpas kita pagsulod ngadto ni adtong pahulay aron nga walay mahulog ngadto sa maong panag-ingnan sa pagkakulang sa pagtuo. Mga kaigsunan ug makiglan, inyo na nga nadungog nga sa diin mga kaigsunan ang Dios padayon nga nagbilin sa iyang adlaw sa pahulay nga maong adlawng Sabado. Og ang nasulat sa Biblia, busa magaagpas kita pagsulod ngadto ni adtong pahulay aron nga walay mahulog ngadto sa maong pagkig-ingnan sa pagkahukulang sa pagtuo. Mga kaigsunan og makiglaan, tinuod nga ang adlawng igpapahulay maong adlawng Sabado. Tinuod nga ang adlawng igpapahulay adlawng ikapito maong adlawng Sabado. Ang dili lang tinuod kanang pagsunod ug pagbantay sa adlawng Domingo nga mao'y giilang adlawng igpapahulay. Alas paghatag dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon akong ihatag ang Brother Libby Clavis. Okay, dugang salamat Brother Isaw. Unya salamat pod kaayo sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon nga naghisgot mahitungod sa matod pa niya dili ta kasiguro nga ang ikapitong adlaw sa Sabado igpapahulay kay wala pay kalendaryo. So di kuno ta kasiguro nga ang ikapitong adlaw sa Sabado igpapahulay kay wala pa kunoy kalendaryo. Muna yang unahuna iya man sana. So gipasalamatan nato atong higala nga gipadangat niya dinhi ang iyang pangutana aron masabtan nato og tinuod ba nga way kalendaryo so ng panahon. Ang kalendaryo mao nay pagkwenta sa mga adlaw, sa mga bulan o sa mga katuigan, mga higala. So sa Biblia na ay kalendar oy kay wa pay kalendar dili mahibaw-an og pilay edad ni Adan. Pilay edad ni adtong unang mga tao nga gibuhat sa Ginoo. Pero kung imong tanawon ang Biblia, nahibaw-an mga higalaoy, nahibaw-an. Ato ko rin tanawon ning mga tao nga kadtong mga unang tao sa kalibutan nga mga tao nga binuhat sa Ginoo, nga mga tag-as og kinabuhi kay sawa pa ang lunop mga higala. Tag-as kayog kinabuhi ang atong unang maginikanan tungod kay ang ilang pagkaon sa una pure mga otanon, prutas og simple tubig lang mainom. Taga sila kinabuhi. Kung imong tanawon ang Genesis 5:5 gitug-an din hingang edad ni Adan 950 katuig. Paano man hibaw-an ang edad ni Adan kung
way pagkwinta sa mga tuig sa una. Kung wa pa'y kalendaryo. Si Seth, anak ni Adan, sa 5 versikulo 8, mabasa po higala ng edad ni Seth, siyam kagatos na pulo og duha, 912. Unya si Enos, makita po ninyo sa Genesis 5:11, ang edad ni Enos, una siya namatay, 905. Unyag ari ka kang Metusela, na mauni giila nga pinakataas og edad sa gihisgutan sa Biblia. Sa versikulo 27, sa Genesis 5:27, ang mabasa ang edad ni Metusela, 969, una siya namatay. Nganong hibawaan man ning mga edad sa unang panahon, gikan kang Adan? Tungod kay nanay pagkwinta sa dinunay kalendaryo higala. Ato paghisgutan, arita kang Noe. Ilado mo giganis Noe. Kay gikantam gani nga si Noe nagbuhat og arka. Pila ba edad ni Noe? Kung atong basahon ang Genesis Kapitulo 9, versikulo 29, ang edad ni Noe, 950 katuig. 950 ang edad ni Noe. Tanaw na to. Ang nag-imbento sa unang semana, mao ang Dios. Nga naman, pila ba kaadlaw ang usa ka semana? Mag-eskwela ta, mangutanang maestra, pila man kaadlaw ang usa ka semana? Mo-answer ta nga, there are 7 days, no? In 1 week. Kaya moingong kang 8 days in 1 week, wrong na siya. 7 days. O imong tanaw, Genesis Kapitulo 1 higala, naghisgot tinig 7 kaadlaw sa usa ka semana. Paglalang sunog gikan sa unang adlaw, hangtod sa kanang mga adlaw, nga ang katapusan gihimos Ginoo si Adan og si Eva. Og sa ikapito kaadlaw, sa Genesis 2 ug 3, ning pahulay ang Dios, gibalaan o gipanalanginan sa Dios. Subot pasabot, ang nagmugna sa simanas Biblia, mao ang Dios nga kanang 7 kaadlaw sa usa ka semana. Nga naman, niya ako basaw na, dinhi sa Genesis chapter 1, ari ko magbasa sa English, dinhi sa King James Version. Muna ito mabasa. Niya sa versikulo 14, and God said, let there be lights in the firmament of the heaven to divide the day from the night. So gibutayon sa Ginoo diha sa langit og dagkong kahayag aron pag-divide sa adlaw og sa gabi. And let them be for signs and for seasons and for days and for years. Nagisgot og years ilhanan. Gibutayon sa Ginoo diha sa langit og mga kahayag aron mahimong ilhanan sa adlaw. Naay day and night. Naay mga stars panahon sa gabi. Naay bulan kay usa ka bulan gikan sa pagsubang ngadto sa pagsubang, muna gitawag usa ka bulan mga higala. Naay first quarter, second quarter, third quarter ug fourth quarter. Ilhanan na. Onya kanang mga bituon sa langit, gihimo sa nang ilhanan sa mga karaan. Ganing mga karaan makakita arka ng Noe anay bituon arka ng Noe. Ako na ni alas 4 na sa kadlaw ni. Moingon din sila na. Gihimo nilang orasan mga higala. Unya kanang bulan. Mahibaw nila na og tao baron, hunas baron, ayaay baron. Giingos Biblia, gibutangan sa Ginoo og mga kanang kahayag sa langit aron mahimong signs for season, days, unya month and years mga higala. Mao na gibutangan sa Ginoo na, mo nandito maglibog na anay mga nanay semana sa unang panahon. Di atong tanawon.
arita sa Henesis Kapitulo 6, onya sa versikulo 17 higala. Ang atong mabasa, paminawa ha, akong basahon ni ang gisulti sa Biblia. Kung wa ba'y kalendaryo so na panahon, kini mao ang kaliwatan sa 17. Muni atong mabasa sa 17, dito sa 17. Nag-iwan na 17. Og sa ikaunom kagatos katuig sa kinabuhi ni Noe 600 sa ikaduha ka bulan bulan ikaduhang bulan ikaduhang bulan ni adto gayud nga adlaw nangabuswang ang tanan nga tinubdan nga dagko sa kahiladman. Muna giingon sa versikulo 11 mga higala, ikapitong bulan o kini ikanapulo og pito kaadlaw sa ika 600 katuig ni Noe mao'y pagkabuswang sa mga butang diha sa kalangitan. Sudaghan pa nga referensya unta atong mabasa pero ang panahon di na motugot. Akong ibalik ang panahon ni Brother Esau. Okay, salamat Brother Levi. Mga higala, sa dili pa hingpit tapuson ang atong programa ni ang atong closing song, may man ang atong closing prayer. Magambot ha, amahan namo na sumalangit. Salamat o Dios sa makasayuran ka magpanalangin ni adto kini ang magisalig badawat sa Jesucristo nga manluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mga higala sa kanginan, Brother John dito, Brother Levi Clavis, kini usab Brother Esau dito. Magaingon kanyo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan.